Praise God. Dalaygon ang Diyos. Dalaygon siya sa gyapon nga kauban nato. Was ang tao ana sa balay sa Dios, kauban na niya ang Dios. Obitan ni tak na atong isgutan ang pulong sa Ginoo kung unsay naisulat kay mao kaniya ang ato ang dalan paingon sa langit. Ingon pa ni Salmista David nga ang dalan daw sa Ginoo naa sa sanctuary, nasa simbahan ba? No, muna iyang gingon. Muna nga kinahanglan yun ang tao mo ato sa simbahan. Ilo niya nga kana ang balay sa Ginoo. Doon ako i-testimonyo sa inyo kaniya dito. Nga sadya nga dili pa kong pastor, niundang ko pagka-pastor, kay nabackslide man ko. Doon namin pastora nga nag-lead na mo diya sa Purok 8. Nahimo lang akong membro. Gani iya kong hangyoon nga pawalihon, ningon ko sa iya nga dili kumuwali kay dili kung magwawali karon. Maminaw ra ko nimo kay ikaw maang magbalantay niining mga karnero. So gibalibaran jud na siya basta mingon gani ko nga kung dili ko pastor, dili ko magwali. Wa man ko nagpastor, dili ko pastor, di gani ko patawag ko pastor at tumiyaging na backslide ko pero nagasimba lang ko. Kunya siya ni testify po sa among mga kauban nga matod pa glory to God. Yang nakita daw sa ako kung musimba daw ko matinud-anon daw gyud. Kay once mo awit ko muhilak man ko sa Ginoo gyud gyapon bisag kinsa ng pastor nga akong gi andiran. Wa ko nagunahuna. Bisag doon ako kayo ikasaway ng pastor nga ang wali, dili kanang kwan, di ko satisfied kay nga naman, nagabasa ko kong Bible. Pag naman anak say, debate gani ko. Pero pag abot sa simbahan, iyang i-testify nga kini si Pastor Galo, believe daw siya, glory to God, kay nga naman, concentrate yun ko sa Ginoo. Kaya wa ko naguna-una kinsa akong kauban. Wa ko naguna kinsa ang akong pastor na kung ginauna diya sa simbahan ang Ginoo ra gyud. Once nga muawit ko ako gihimuon nga din ikaw Ginoo akong giawitan. Dili ang tao. Manang nianhi ko sa simbahan, muana ko sa simbahan, i-focus gyud ako akong nahuna. Nga akong giani ang Ginoo. Wala ko niani kay under ko niya, nga membro ko, kay kuan ko, Christian ko. Yato ko dito kay naibaw gyud ko kung sao pagpangalagad sa Ginoo. Kay baw gyud ko kanang simbahan, dalan yun na paingon sa langit. Mo nang giingon ni Salmista David sa Psalm 77 man siguro na verse 13, I know your way is in the sanctuary. Ningon yun na si David. Mo nang nisulod siya sa sanctuary. Unya matod pa niya, nalibog daw si David atong una sa pagsabot sa pulong sa Ginoo. Sa diyan nga nisulod siya sa sanctuary, nasabtan niya ang tanan kung sa buot pasabot. Kaya nga naman, diya ramang gud ang Ginoo sa sanctuary magpasabot. Kaya naa diya ang shepherd ba? Ang importante ang usa ka shepherd nga di mo pakaon sa kahibalo o pagpasabot. Wanay lain magpasabot ana. Kaysa tinuod lang ang simbahan, mao ka na ang balay sa Dios. Kunya sa adlaw sa Ginoo, kinahanglan mosulod yun ta kay magisgot man ta sa pulong sa Dios. Walang giingon niya itong unang panahon, when you hear and read the word of God, muna iyang giingon is that in the day of kanang adlaw sa Dios, in the day of the Lord and in the house of the Lord. So dili ka pwede makaisgot ngadto sa gawas. Sa tinuod lang ako nabasahan. Kung tinuod lang ka mo honor sa Ginoo, ang adlaw gyud sa Ginoo mo na iyang ipangayo. Mao nang gingon niya, keep Sabbath holy. Mo nang gingon 6 days imo 7 day ika pito ka adlaw ko agin na. Mo na nga dili nga ta makaingon, Lord, gihatagan ka man ako himaya. So abi nimo sa tinuod lang gitugutan ka kay kinabuhi mo kadto sa kalibutan. Ang tas sa Ginoo sa tuwa 7 days 6 days lang kita nya kung kita iya sa Ginoo naagit tay adlaw para sa Ginoo nga matud pa ni Apostol Pablo ma-convince gyud ka
Anong madani gyud ka ba? Anong nakuan gyud ka ba na convert ba? Nga lahi gyud ning adlaw ni. Kay kanang na-convert, kung na-convince, mo na iyang giingon nga, mao ka na ang nagpasalamat o ang nagkaon diya sa Ginoo. Nangaon ba? Kaya ang pulong sa Ginoo is like a bread. Nga maubitan ang ningon sa I am the bread of life kay ngano man. Nanglan mo ka untuk pulong sa Ginoo kay nagingon siya sa Matthew chapter 4 verse 4. Mismo si Jesus Christ, man shall not live by bread alone. So kung wala gani kapares ang tinapay, patay yun. Eh, bread alone. Dili ka mabuhi. So, therefore, karon mo nang gingon ni Anita din aron pagpangaon. Kay matod pa niya ni Solomon, he brought me his to banqueting house sa balay kalan-anan because his banner over me is love. Tungod kay ang Ginoo nahigugma mangud nimo. Manang siya mo'y nagdala. Ayaw hunaw na nga ikaw mo'y niani dinhi. Sa tinuod lang, gipili ka sa tanan nga tinawag, aron musimba ug mudayeg sa Ginoo. Aron pag-abot sa panahon, in the glorious day of God, maapil ta. Munang magpakita ta, kadiya magpakita na po ang Ginoo. Muna magisgot ta karon ang dalan sa kinabuhi. Sa tinuod lang, dili sa Bible, ang tinuod, ang dalan, kamatuoran, kinabuhi yun. Si Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Mabitaw na si Kristo ni Anhi, nga nung nagpakamatay siya, aron dili na ta magbayad sa atong sala. Siya gi-condemn nato nga siya mo'y nakasala. Gi-condemn siya sa tao nga nakasala siya. Munang gilansang siya sa cross, pero ang pulong sa Ginoo nagsulti sa Isaiah palang i-condemn yun siya para sa sala nato. Kaya ang bayad mangud sa sala mao nang kamatay. So ang pulong sa Ginoo naghisgot yun ni og life. Dili lang kay life, spiritual life, eternal life, everlasting life. Mao gina ang iyang giingon dinhi, wagi na siya naghisgot og death. Sakit kayo na ang death. Abi nimo kita tanan mga matay kita. Mao bitaw na pulong sa Ginoo, mao bitaw ni ani si Jesus Christ. Mabitaw sa panahon ni Moses, gipapili ang mga tao. Nga din, ningon si Moses, na-record na nga heaven and earth is a witness that the Lord set life and death. Nag-set na siya daan og life and death atong una. Nga ningon pag yung pulong ni Moses, but choose life. Pero di man sila gusto life. Ang gusto nila nga sarili nilang life lang. Nya kaya kini ato ang life diri sa kalibutan mo nang ang Bible nagsulti og dulo ka klaseng life ha. Nya mingon ka spiritual death, mas kuyaw ang spiritual death kay impierno na. Ang physical death is menteryo lang. Mao bitan ako maghisgod ko ninyo. Mao na ni ang final kundi gyud mo mutuin wa na koy mahimo. Sa tinuod lang ang mga pastor mao'y accountable sa mga kalag nga wa nila sultihi. Mo nang giingon ni Ezekiel, paninglon sa Ginoo ngadto sa mga pastor nga wa nagsulti og tinuod. Mo na ako magsulti kun yung tinuod. Mutuo mo sa dili, hala na mo basta ako magsulti tinuod. Aron dili ko paninglon ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nagsulti siya sa tanan aron di daw siya paninglo na ng dugo ng mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Unya sa tinuod lang giprapisi ang mga magwawali daw naglive sa mga tao ngadto sa kamatayon. Wala si Jesus Christ nagpadayag kay nga naman wa sila kasabot sa life. Latod pagkasulti wa sila kasabot sa life. Gitagaan na siya ingon ni Jeremiah nga ang Ginoo nagset na pud siya og way to life and to death. Doon na po'y dalan sa life and death. Pero ang gipili niya is death lang yapon. Wala yun si Kristo ni anhi dinhi nagpadayag na gyud siya. Wanang gitawag siya og light, nagpahayag ba nga si Kristo is the light and the light was the life. Anang pagpahayag sa imuha, mo ana imong life, kung wa kay pahayag, wa kay gipahayagan, wa ka sultihi, wa kay knowledge, wa kay wisdom, wa kay life. Kaniadto pa ang Ginoo sa Garden of Eden, si Adan ug si Eva,
nga gibuhatan si Adan o gibuhat si Adan o si Eva adunay gibuhat po sa Ginoo is the tree of life and the tree of knowledge. Unya, giinat lang ayaw mo kaon na kay mamatay gid mo. Niabot ang panahon, naibog yun si Eva, kay lamig kay kanon. Oto nga iya gikaon kay naapay magwawali nga si Satanas, gibaliktad pagid ang pulong, gipagamay gid ang pulong, imbis ningon ang Ginoo mamatay mo dayon, ningon pagid si Satanas dili diha ka mamatay. O tanawa lang dili diha, pag-ingon dili diha adi ni kaon siya. Dinuon jud wa gyud siya namatay dayon, pero sa tubangan sa Ginoo spiritually namatay siya mo nang hinungdan naibaw ni Adan ug ni Eva nga sila day unod nga nagakinahanglan og sinina. Kaya nga naman nakita nila lang pagkaunod. Moto nga din, gigayran sila sa manulunda, giingan ang manulunda sa Ginoo, i-drive ni nga to sa gawas, sa Garden of Eden dito sa earth. Kay base unyag muliko ni dito sa Tree of Life. Unya kung makakaon daw sila, di na sila mga matay. Moto gigayran, gipagawas. Mo na nga ang tao na sa kalibutan. Mo na nga ang tao, adunay life. Matod pa niya dito sa Genesis nga ang life daw tanang flesh daw mo na ang life sa tao mga matay ra na sila mo na kita karon magisgot ta og dalan di pa mo kasabot ini wa na koy mahimo kay ang Ginoo ra man gimatay na pagsabot pabitan ako mingon ninyo kanang prayer is talking to God unya unsa man atong i-look sa Ginoo mag-asta og knowledge and wisdom and understanding. Gani si Solomon dato na kayo, wa siya nangayo pagdugang kadato niya. Kundili ang gipangayo niya knowledge, wisdom and understanding. Unya sa diya nga pangayo na ni Solomon, gihatagan siya sa Ginoo knowledge and wisdom and understanding. Unya niingon pagyud ang Ginoo sa iya kay wa man kanangayo wisdom, wealth and life ihatag ko gihapon kana kanimo. Una dili na nato nga Ginoo tagay ko life. Kundili, pangayon na lag wisdom and understanding. Kanang wisdom, nandun pa ni Solomon, that is, kanang gitawag o the tree of life, yung pa ni Solomon sa Proverbs chapter 3. Ha? Basaw na ni mo whole chapter, mo na itong, kung kita nasa Ginoo, mo na ang itong life. Gusto pag life, kinanglan na kay wisdom, because wisdom is the principal of all. Wala ay principal wisdom. Kung wala ay wisdom ang tao, walang gingon, wala ay knowledge, wala ay understanding. Mo mo nang malaglag. Kanang wisdom, knowledge, and understanding, usara na sila. Mabatunan na nanimo kung madlo ka sa Ginoo because the beginning of fear, wisdom, knowledge, and understanding. Kung wa gani kay wisdom, wa kay knowledge, wa kay understanding, wanang gingon wa kay kadlok sa Ginoo. O bita nang mahadlok ko sa Ginoo kay nga naman nakasabot ko kung unsa gyud ang Ginoo. O bita nang magbantay ta sa atong kinabuhi karon basig moingon ta nga dinhi na nagpaabot na lang ka sa Ginoo sa imong kaluwasan. Kabaw ba mo una mo ani si Kristo? At dunay dakong kagubot. Uyugon gud niya ang kalibutan. Dili lang ang kalibutan kundi ang langit. Unsa ang pag-uyog? Nganong uyogon man niya, unsay gingon sa Hebrews, uyogon niya aron ang dili mauyog, magpabilin. Katong mga Christian nga moingon nga sila iya sa Ginoo, diya na mahibawan inig uyog sa kalibutan. Unsang pag-uyog sa kalibutan tagaan niya Great Tribulation. Unang magbantay tayo ng Great Tribulation. Matod pa sa Thessalonians, ingon ni Apostol Pablo, ang tao daw nagahunaw daw peace and security but suddenly destruction. Mo na ayaw mo kumpiyansa basig moingon ka linaw na ang kalibutan, ibalik ta sa normal. Pero day mao nang gingon, mingon pa ang tao daw ningon aduna na tay kasiguruhan kay aduna na tay national ID. Pero day ang gingon sa Ginoo suddenly destruction. Basta moabot na gani ang suddenly, there is no remedy. Unang prepare gyud tayo ni Solomon nga suddenly destruction, there is no remedy. Kaya nga naman sa pa may remedy nga destruction naman
O bitaw na nitak na makisgot ta og dalan sa kinabuhi. Mana kung di mo maminaw unsaon ning dalan sa kinabuhi, nga kinahanglan lako nato ni. Kaya atong una, ang mga tao nga iya sa Ginoo, dili gyud sila mulakaw. Di gyud sila muagi. Sa unsang paagi nga kita mulakaw puta. Nga nakatultol ba ta sa dalan sa kinabuhi? Kinsa may nagsulti ninyo sa dalan sa kinabuhi? Nabasahan ba ninyo ang sa giingon ni Jesus Christ? Kanang dalan sa kinabuhi life? Ngano man ang mga Kristiyano mingon, natural yun, appointed to death. Kung atong basahon, because you are in the way of the broad way that leaded to death. Walang dagan ang mga tao mo yun is appointed unto man wants to die. Mabita na nga di ingon ni Job, wala ta gi-appoint niya nga itong nga mamatay. Kung appointed man ang tao nga mamatay, pero gihimo puta niyang sama sa gihire nga ikaw mo trabaho diya sa Ginoo, niya kung mo trabaho ka sa Ginoo, kung sa may mong buhaton, ang mga gihire daw kuno, gusto gyud na og pahulay. Kay kapoy anang trabaho, gusto gyud na og kanang gitawag og bayad. Kay kapoy anang hago, walay bayad. Mo na ingon ana daw ang tao bisan siya appointed, pero do na gyud desire. Nga sama siya gi-hire mo na nga ikaw kuno kung gi-hire ka sa Ginoo, so unsa may imong gikinahanglan diri mga lagad ra ba ka aron mamatay? Mao bitaw nang gitawag og hire nga gusto og pahulay kay kapoy. Kay laay mo na si Jesus Christ before siya ni anhi dinhi ado nagipulong nga giingon, come unto me all ye that labor and heavy laden. Ngano man habaw gyud ang Ginoo nga kita naghago, naglibor, unya bugat pa gyud. Mo nang ningon siya, I will give you rest. Learn unto me. Mo nang giingon, pagtuon mo nako. So therefore naagi pagtuon. Si Apostol Pablo ako nabasahan, giingnan niya mga katawhan, samtang yang giwalihan. Mo nang naipulong giingon, you are not so learned Christ. Wala pa mo kay balok ang Kristo. O bitaw na daghan bitaw wa kay balok ang Kristo kung unsa nang giani ni Kristo. Balo ba mo ngano niani si Kristo? Pagluwas no. Niani siya pagpakamatay. Aron dili ta mamatay. Niani siya nagsulti siya og dalan. Niani siya aron pagtudlo unsa ang paghugas sa atong mga sala. Pabita nang magtuon ta, mo nang giingon sa pulong sa Ginoo, ang dili mo confirm, meaning mga pulong, kaniadto pa, giingon ni Moses, mga tinunglo na mga tao, wala nag-confirm. Kung sa inyong buhaton, ni gani si Apostol Pablo ningon, ang dili mo continue, pag-search niyong pulong, aron aduna siya buhaton, tinunglo na na. Mo nang nag-search ta kanunay aron aduna kay buhaton. So unsa man atong buhaton karon? Ang tinuod atong buhaton, ang pagtuo sa tanan na hisulat. Kay ngano man, it is written, tanan na hisulat na. So mag-isgot ta og the way of life. Tanang the way of life, ipasabot nako sa inyo, bot pasabot nganong dili mamatay because ang Bible nagsulti about sa dalan spiritual. Kanang langit nun ba? Kanang spiritual man ba? Kanang naay pagbati siya nga Diyos nun. Kanang spirit is pagbati. Kanang Holy Spirit is kanang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo na balaan mo na nga kung musimba ka, kinahanglan doon na gayoy gitawag og tungod anang giingon sa Ginoo. Kanang nahibaw ka sa kamaturan o sa espiritu. Gadin, kung ato nito sa simbahan, unsa may inyong tuyo diri simbahan? Kung gusto yung kaganti, gusto mo ganti? Mo nang maningkamot ta. Aron makuha, mo bitaw na niyo sa strive. Ang spiritual life, ang eternal life or everlasting life, mo nang gitanyag ni Kristo. Mo nang giingon sa Ginoo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, kinsa man ang Son si Jesus Christ, whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life. Dili ma-perish. Kung sa man ang peres, kamatayon, ha? So, pamanay peres yung mumbot pasabot,
mang piris nga kuan be. Kamatayo na. Dili laglag kung dili may kinabuhi. Walay katapusan. Si Jeremiah nagsulti about ining mga tao niya itong unang panahon kay sila atong abonisyon na mo nang dilita mo sunod nila. Ato lang silang tunan. Sila atong abonisyon. Gani si Apostol Pablo is the last nga appointed to death for the name of Jesus Christ, for the name of God. Nagwali gid siya, bahalag mamatay siya. Munang ningon siya, for to me to live is Christ and to die is gain. Nya kung imo nang kuanon, tuhuan na, nga minga for to me to live is Christ and to die is gain. Nga naman, nagkinabuhi, baka diha kang Kristo. Kabalo ba ka magkinabuhi, diha kang Kristo, aron mingon ka for to me to live is Christ and to die is gain. Muna gamiton sab na nila, ay abi kay na baptismuhan sila, gamiton nila na. Was na kabalo kung unsa ang pagkinabuhi ni Apostol Pablo. Sama ba diay sa tuwa nga di nagkinabuhi punta? Ang ato bang pagkinabuhi, mao ba ang pagkinabuhi ni Apostol Pablo aron mingon ta for to me to live is Christ and to die is gain? Kung atong tanawon ang kinabuhi ni Apostol Pablo, never gyud siya namakak. Kung atong hisgutan atong kinabuhi, never gyud ta nagsulti kamaturan. Puro gyud pamakat sa tinuod lang. May mo man atong life. Ingon pa niya din sa Jeremiah chapter 21 verse 8. And unto these people thou shalt say, thus saith the Lord, behold, I set before you the way of life and the way of death. Nagisgot na yun ang Ginoo noong unang panahon. Gigamit niya o giingnan niya si Jeremiah. Na ang Ginoo daw kuno nag-ingon. Ngadto sa mga katawhan niya, tanawan ninyo. Nga Ginoo nagsit na nadaan og way of life and the way of death. So therefore, dunay dalan sa kinabuhi, dunay dalan sa kamatayon. Manang giingon ni Jesus Christ, the way that leadeth to death is broad, but the way that leadeth to life is narrow. Muna yang giingon. Ang Deuteronomy chapter 30 verse 19, diyan nato makita nga atong unang panahon nagsitpod. Gi-record yun na sa amen. To record this day, gi-record na atong adlaw pagsulti gyud sa panahon ni Moses. Nga matod pa niya, I have set before you life and death, but choose life. Yan sa may lang gipangkuan. Gusto gyud dit, appointed man to dit ba? Munang giingon nga mura kag wala kag gi-hire. Oh, although appointed ka to dit, but you are hired to work. Munang giingon nga bubuhat gyud ka aron makabaton kag life kanang mga tao nga nganong nanarbaho mo kay gusto gyud mo mabuhi. Kunya sa inyong panarbaho kung naman na sa kapoy kainit, gusto gyud mo glamdong pahulay. O bitaw na natay rest day kanang gitawag sa tanan natong mga pagtrabaho na agi boy pahulay aron ang tao gayon patapahulay mo gyud na ang tao nga giingon sa Ginoo. Ang Jeremiah chapter 8 verse 3, and death shall be chosen rather than life. Naisulat na gyud na kanang Jeremiah chapter 8 verse 3, because that is a prophesied sa usa ka propeta. Ang propesya is wala yang giingon. Ang meaning sa propesya kabalo mo, from the beginning to the last. Kung unsay gisulti atong una, hangtod pa na sa walay katapusan. Pag-ingon sa Ginoo nga di choose death rather than life, mao po na mga tao sa walay adlaw sama nato, mga tao gipili nila ang death rather than life. Kaya nga naman, although matod pa ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24, sa John chapter 5 verse 40, nga matod pa niya, you search the scripture because you know there is eternal life, and that is testified of me, yung pa ni Jesus Christ, but you are not willing to come to me that ye might have. Nga dili lang ka willing o dili lang ka gayud gusto mo adto aron makabaton ka ana. Mo nang gingon wala sila nagkinahanglan ng mga pulo nga duton pa na nila aron mabatunan. Unya ang ilang giingon dayon ni Jesus Christ, napainumdum dayon si Jesus Christ,
dili siya mo honor og tao. Kanang mudawat, no? I receive not honor from men. Ambot pasabot niya anak kung atong sabton, kanang imong pagsimba-simba bilang pagtahod at simbahan, pagbasa pulos ng pag-awit, bilang pagtahod, pagpasalamat sa tanang mga butang, naghanda ka, naghikay ka, because of honoring God, nagsilibra ka birthday because nag-honor ka sa Ginoo, nagpasalamat ka sa Ginoo, dili mo receive ang Ginoo ana. Manang ang tao mo honor lang because ang gugma nila diya sa Ginoo wala. True honor na lang, pero gipasidan-an naman daan nga dili mo dawat ang Ginoo og pagtahod. Ang gusto gyud sa Ginoo kanang muduol yo ka aron makabaton kag life. Wanang wala buhata sa tao. Kay ngano man wala sila katultol sa dalan. Kay gani sila nadaan, di sila muagi, gikalimnyat na daan sa kinabuhi. Ang Jeremiah chapter 6 verse 16 nagpainumdum pa gyud sa mga tao sa Ginoo before ni ang Ginoo sa mga Gentiles ha. Kita atong una mo nang ningon sa Apostol Pablo, remember once you are a Gentiles, ginag mga Gentiles, wa lang sila nagpakabanaan ha. Nga diin ang mga Gentiles daw no Christ, no God, and no hope. Mo na ato kita wag yun tay Christ, wag yun tay God, sabaw sa tanan wag tay paglaom. Mo na si Kristo nagsulti siya sa iyahang tuyo diri tibuok kalibutan iyang gihigugma nya karon siguro nakabato na tag-hope kung kita adunay nahibaw-an sa paglaom sa Ginoo. O mo na yang gingon. Manang gingon niya sa Jeremiah chapter 6 verse 16. Stand ye in the way and see and ask for the old path, where is the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your soul. But they said, we will not walk therein. Sa ilang gingon, naisulat na, ang Ginoo nagsulat ana nga sila dili gid sila manlakaw. Ang pangutana karon mga Gentiles manlakaw bagyod mo sa dalan. Ay sultihan ta sa dalan. Kaya ang Ginoo nagsit og dalan. O mo na nga akong pangutana ninyo, nagalakaw na ba mo sa dalan sa kinabuhi? Bisag pangutan unta mo, wag mo kabaw sa dalan sa kinabuhi. O bitan ako musulti ninyo kay nabasahan na nato na wag ako nang gingon dunay tulo ka butang diya sa dalan sa kinabuhi ato nang isgutan. Ang una is the light. Kung nakasawi sa Ginoo, nakay pagpahayag, na-light ba, gipahayagan ka kanunay sa ibuhato nimo sa dalan sa Ginoo. Ikaduha, kanang dalan sa kinabuhi, nakay kalinaw. O, bisag magubot ang panimalay, bisag naay pagbubot dito. Wala na po naguna-una, bahala na mo, basta ako mga lagad na po. Di na ako maproblema ng akong anak, dili mga lagad sa Ginoo. Dili mo tuo sa kuha. Noon, di magyuko katuwa. No, sa'yo, gani, makaingon ko sa Ginoo, numduman ko sa makabaso ko pero natagam na ko nga nibaso ko sa Ginoo. Wanang Lord pasaylo alam ko baso ngano man. Ako nagwalig tinuod nganong di man sila moto pero doon ay magwalig di tinuod dagan hinoy moto. Bobitaw na nga salamat lang ni ang record ha. Wala na may lain mo comfort na ko ang pulong sa Ginoo. Nya kitsa may muwali na ko. May gani naa si Pastor Galo sa YouTube. Muna akong wasaw mo nang ma-refresh na po na ko. Wa na ko tanawa ang akong naong, gitanaw na ko ang mga pulong nga gisulti. Mabitan na ako mingon ninyo kung tinuod nga, kung mo nga ako pinadala sa Ginoo. Siyempre, wa makoy laing ikahimo sa inyo matag adlaw. Kisa may mo refresh ninyo kada adlaw. Ay ako na kay abi 6 days inyo ha unya. Maayo lang mo maminaw sa uban, mo imin pagid mo sa uban. So, pag-refresh sa inyo, mo bitaw na nga kung kira iya sa Ginoo, nga may baw ka kung kinsa gipiyalan sa Ginoo sa imong kalag, nga nagbantay sa imong kalag. Mo bitaw na kanang mga shepherd, mga overseer, naglantaw na sa imong kalag, kay diha manggod sa mga overseer, paninglo ng ilang mga kalag. Mo na nga kamo, nang focus na mo kung kinsa ang nagwali ninyo, kay kung waka ko, pasensya na lang mo, mga tagad kitang tanan ini. Pero kung tinuod niya kung gingon ninyo, gawas kong ang Bible baka. O bitaw
bitaw na halos kaniya kung giwali sa inyo puro pulong sa Ginoo. Uabot yun niyo tag 30 ka bersikulo. Mo na kung inyo nang tigamnan. Mo na nga din ang pulong sa Ginoo adunay gihisgutan nga dalan. Ang dalan nga daan. Stand ye in the way and see and ask for the old path. Where is the good way? Mo na ang good way. And walk therein, and ye shall find grace. Makakaplag ka grace. Katong old ways. Panahon pa, nga din si Jesus Christ nagpadaya kay ang mga tao itong una nila, huwag kasabot. Wala si Kristo ni Anhin, niingon lang siya, I am the way, the truth, and the life. Muna nga din, aron makares na imong kalag. Kunya sila, di man manlakaw. Ang pangutana, kita ba manlakaw, ana? So kung mahibaw ta sa dalan, sa kinabuhi sigurado manlakaw ta. Mo bitaw na ko gingon ninyo, anang way, light, peace, at katulo na bread. Pagkaon ba? The bread of life. Kinahanglan na pagkaon, kung naaman lang ka diya sa kalinaw, na kay pagkaon nga ang punong sa Ginoo, kay man shall not live by bread alone. Jeremiah chapter 8 verse 20, nag-ingon na siya daan sa mga Israelite, the harvest is past, the summer is ended, and we are not saved. Tanawa. Ang harvest daw puno, nanlabay na. Unya, wa pa sila na luwas. Ang summer, naitabo na. Pero sila, wag yapon sila na luwas. Ang pangutana sa tuwa po karon, nilabay na ang harvest. Ipang-harvest naman ta pinangagis mga magwawali. Wanang gingon ang summer, mulabay na. Nya mo nang gingon pangutana na save bata. Ang Jeremiah chapter 18 verse 15, ingon pa ni Jeremiah, because my people have forgotten me, they have borne incense to vanity, and they have caused them to stumble in their ways, from the ancient path to walk in path and away, not cast up. Anang dalan nga dili sinalikway ba? Mawala gi-cast out, di-cast up sa Ginoo. Muna ang Jeremiah nag-ingon, ang iya daw katawhan nakalimot na sa Ginoo. Naghalad lang sila o nag-burn incense sila, nagdaog sa insinso. Ngadto sa kakawangan to vanity, and they have caused them to, matod pa niya, stumble in their ways. Gihimo lang nila nga sila, nang napandor sila mga dalan. From the ancient path, ngadto sa karaang dalan, nga diin maglakaw anang dalan, and away, not cast up, nga sa dalan nga dili isalikway ba sa Ginoo ba? Wala na sila sa dalan, nakalimot na sila, puro na sila gipagsalikway sa Ginoo. Bahala na mo sino kong galingon, bahala na mo. Mabitaw itong unang panahon nga gilipyuan yung kalimutan kay ang Ginoo, bahala na mo diya. Although gibuhat man ang tao sa Ginoo, permiro pa ganito, yung mingon mo, ang tao kasagaran, mingon manggod, kay gigugma daw sila sa Ginoo. Mo nang diligoy, ikugutan sa Ginoo, nga dili maluwas. Kunya, kung ikaw gi-cast out, mo bitaw ng prayer ni David, sa iyang gingon sa Psalms chapter 50, cast me not away into thy presence, O Lord, and take not the Holy Spirit from me, but restore unto me the joy of my salvation. Nga diin dapat ikaw kay giluwas naman ka sa Ginoo gikan sa krus, nalipay ka, ipa-restore na, ipa-remember kanunay sa imo ingna Ginoo, Lord, i-restore unto me kana akong kalipay nga ako giluwas. Ginoo ng mga tao makasabot kung sila bagid giluwas, mo nang wa sila kalipay. Ang kalipay nila nasa gawas, mo na magbantay gud mo kanang kalipayan ato sa kalibutan. Mo bitaw na hinungdan nga ang tao daw kuno ingon ni Jesus Christ, nga ang kalipay ning kalibutan na makalumos pagtuo. Kung halos lang mo kalipay ning kalibutan, remember di gusto ang Ginoo malipay mo dili sa kalibutan. Kay makapabugnaw man na. Makalumos na sa imuhang pagtuo diya sa mga pulong. O pa'y gamay rin mo nakatunan, nalumos pa yun, nawala pa yun because of the joy. Mo nang kalipay din sa kalibutan. O bito nang tabaw mo sana ang kalipay sa kalibutan, kung asa ganin yung treasure, nanin yung ang treasure sa tao, mo na yung kalipay, kung why treasure, why kalipay ang tao, mo na nga, ang inyong kalipay, mo na inyong treasure. So, where is your treasure?
Ingon pa ni Jesus, guys, there your heart may be also. Naagi na inyong heart. Unya kay ang Ginoo siluso, wala kung mga lagad ka, ingon ni Joshua, di mo ka lagad kay nga naman ang Ginoo siluso. Kading kung mas malipay pa ka sa magbutang kaysa pagsimba, mabita na ang pangutana diya, malipay ba ka gumani ka simbahan? Malipay ba ka kung maabot na ang panahon sa Domingo? Manid akong pangutana sa ito ang kinabuhi kasi magtuo lang tayo makita luwas na. Mabita na ang kinanglan, aduna tayo wisdom and knowledge and understanding. Kung gingon niya sa siya, my people are destroyed because lack of knowledge. Nga naman, because they reject knowledge. Wala sila nagunahuna sa mga pulong sa Ginoo nga dapat nila mahibawan mo nang di sila halos muadto, di sila mangita kung kinsay nagwali ka matuuran, dili gid sila mangita sa Ginoo. Basta makadungog nagwali. Wa sila kabalo ang kamaturan nga di mo na gingon ni Jesus Christ, if ye shall know the truth. O bitaw nang pangitaon yun nato ang kamaturan kay kani adto panawala ng kamaturan sa ila. Di depart na. Ang pagkaroon ni depart, bisan pa sa ato karon kinsa may nagsulti ninyo kamaturan. Namang gay magsulti kamaturan nga dili bright, i-reject mangani mo na giingon ni Apostol Pablo. Na ang Gentiles nangita nag-wisdom, nya kung way wisdom ang tao, dili bright ang tao, nagdalag pulong sa Ginoo, so therefore, giingon na daan ang Gentiles nangita nag-wisdom, so di sila mutuwa ng mga walay kaalam. Bisa pag ang pulong sa Ginoo nagingon si Apostol Pablo nga ang pinili sa Ginoo ang mga way kaalam aron pag-uwawa ng nay kaalam. So labaw pag di sila mutuo sa walay kaalam kay ngano man giprapisi manggod. O bitaw na sultihan ta mo kung wa man koy kaalam. Ang pulong sa Ginoo ako gidala ninyo. Wala iyang giingon nga agi mo sa dating daan, ancient path, to walk in path and away, not cast up kanang dalan nga wala gayod gisalikway sa Ginoo. Muna sa 2 Chronicles chapter 25 verse 8 and 9, ingon pa dito ni David, but if thou wilt go, do it, be strong for the battle. God shall make thee fall before the enemy, for God hath the power to help and to cast down. Nga matod pa niya dito sa panahon na dunay hari dito, si gitawag siya Amaziah, morning chronicle sa mga hari di din si Amaziah, ingon pa niya dito, giingan siya sa Diyos o sa tao sa Diyos ba kay mo ato naman sila gira nga giandam na niya mga kasundaluhan, giagian siya og usa ka tawo sa Ginoo, niingon dayon siya, but if thou wilt go, do it, what na, be strong for the battle. Kay ang gira, God shall make thee fall. Kay ang Ginoo himo kanila og pagkahulog before the enemy. Nga ang Ginoo pwede laglagon sila diya sa ilang kaway. For God hath the power to help and to cast down. Kay ang Ginoo adunay gahom sa pagtabang ug sa pagsalikway. Nga kung ikaw mapildi ka. Ngunit ang mga gira rin kung kinsa may napildi, ang Ginoo nagbuta na. Ang Israel, 6 days lang, wag yun sila napildi. Pila ka buok, nagtabang sila. 4 kanasod. Samantalang ang Syria, ang Ukraine karon isa lang kanasod nagkalaban, wala. Kunang gingon, wala ka daog pagin sila, kaya ang Ginoo nagbuta na, maubita na usa ka butang na din, bantayanan na to. Kaya ang Ginoo adunay power to help and to cast down. Sa verse 9, and Amaziah said to them, to the man of God, nagsulti siya nga to sa tao sa Dios, but what shall we do for the 100 of talents which I have given to the army of Israel? And the man of God answered, the Lord is able to give thee much more than this. Kay gihatagan naman gud sa hari nga ang mga sundalo aduna nay sweldo. Tagaan na sila og 100 of talents nga muadto naggira. Nya gisultihan sila sa tao sa Ginoo. Mo tong ningon siya, "Saan na lang to ang ako ang kuan?" Gisuol sa ila ha. Nya ningon tong tao sa Ginoo, nga kay ang Ginoo sa tinuod lang. Ang Ginoo makahimo paghatag og labaw pa ni anak. Naghatag paglabaw pa ni anak mo ang silver and
kanang 100 of silver nga gisweldo sa usa ka sundalo or makigira, mas labaw pa ang mahimo sa ginawa na. Kaya ang Ginoo mo'y nagbuot. Kung siya ba mutabang, kung siya ba nga di mutabang, kaya siya mang binagbuhat sa tangan, wala ginahimo dili kung wala ang Ginoo. Mao bitaw na nga nainumdum mo nga nagsubaybay man gyud ko ning Syria. Abi no kanang nakita sa Ukraine, kanang nakigira sa Ukraine, kanang mga kanang Russia, mga piniriso na nila nga gigamit, gisweldohan nila. Abi nimo unsay gipasaad sa mga piniriso kung adto sa gira. Kung mamatay man ang galing mo sa gira, tagaan o benefits ang mga ilang pamilya. Pero kung mabuhi ka sa gira, iris ang tanan di mong sintensya. Kuyaw kayo no, mga sweldo gyud mo na kung wala, mo nang giingon diri sa pulong sa Ginoo nga niingon siya kang David, kung wala gayoy pagsuhol sa tao nga din wato gira, di gina siya wato gira. Mo bitaw tong hinungdan ang Israel sa hinungdan nga nawala sila sa Israelites. Adunay video ako nabasahan nga nung nawala sila sa Israel nga din. Usa ka sultan nga din nigira sa ila mo nang nabungkag na ang Israel nga nangadto sila sa Europe nga gihimo na lang silang slave ni Hitler tungod kay nganong napili sila gibiyaan sila sa Ginoo. Kaya ang Israel ilahang gilibutan na ba? Ang primero tong istorya kanang tanawan ninyong sa The Kingdom of Heaven nga salida, di nimo madugang ang kaayo sa Ginoo nga din ang Ginoo nagbuot nga mabungkag ang Israel. Kay bisan pa niingon sila nga aduna sila Ginoo nga gamhanan pero wa sila tabangi. Sa unsang pagi wa sila tabangi. Gipaunan og mga sundalo sila, gigukod nila hangtod pagabot dito sa unahan, gipasagdan nila ang mga Israelites. Wa nila ataka hangtod gigutom sila kay nahurot ilang pagkaon. Wa sila nibalik kay nag-atang man sila sa kalaban nya kami gipanggutom. Mo tong ilang nang giatak makaibaw na gitong sultan nga gigutom ni kapoy na ni kayo. Mo tong niabot ang panahon gidasmagan sila dito hangtod na wala na hinungod sila. May gani gitagaan sila Grayson. History gyud na sa kuan na netabo kay ako nga nang search gyud mo tong niingon dayon tong sultan nga sige surrender mo unya panghawa mo diha sa inyong lugar. Ipadala na mo ang tanan ninyong madala. Amo tong nanghawa sila mo tong katil bulaag ang mga itawag og nabilin sa Israel at tumunang panahon mo ng Israel, mga Israelites tuwa dito sa kang Hitler. Una na kung ang Ginoo gani bisan ikaw tao sa Ginoo kung i-cast down kaniya, i-cast out kaniya, pwede. Mo bitaw nang magprita sa Ginoo mercy aron dili unta niya i-cast down. Muna, dunay dalan nga atong dapat lakwan nga kanang dalan nga dili ta niya isalikway. Mo bitaw nang kini mga pulong sa Ginoo mo ni ang dalan nga ang Ginoo dili mo salikway kay siya nagpromise. Gani ang iyang kinabuhi o kinabuhi sa tao is a price, premium na. Kung makaila siya sa Ginoo niya, dunay gitawag og power nga imong mabatunan nga sa tinuod lang kung mutuo ka, kung nangalagad ka nga iya sa Ginoo wala gyud hinagiban nga ang tao nga magbubuhat og ginagiban para nimo wala gid daw na gimugna sa Ginoo ingon pa ni Isaiah. There is no weapon against you. Mo nang ganun dito ni Apostol Pablo, if God is with us, what man can do to us? Unsa daw mahimo sa tao kung ang Dios naa nato? Mo bitaw na karon ako bisan asa ko mo ato di ko mahadlok kung usa nang lugar. Kay ngano man ang Ginoo kauban mo gud nako. Mo bitaw na bisan unsang kagabiyo na kangit-ngit. Atong muna mahadlok man gyud ko kangit-ngit pero diri pwede mo ani ko tungod lang anang mga pulong nga gipasalig sa Ginoo. Nituo ko kay ngano man di gyud ko mahadlok kay ang Ginoo mo ay nagbuot sa tanan. Mo na usa ka butang nga matod pa ang usa ka hari niingon unsa may pulos ko akong kwarta nga gihatag nila. Mo nang gitubag siya sa tao sa Ginoo, ang Ginoo makahimo labaw pa ni anang tanan. Kanang talent nimo, kanang 100 of talents nga imong gipangsweldo, kung ang Ginoo mo help, mas maayo gyud kayo. Mo nang giingon nga gisulti nga ang Ginoo ra gyud makahimo sa tanan. Mo bita na ang Roma. Mo ni ang gingon ni Apostol Pablo gipasalig sa atua ambot kumutuo mo. Sa Roma chapter 8 verse 35 to 39 ako gipasabot sa inyo Ingon pa niya dinhi sa 35. Who shall separate us from the love of Christ?
shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword. Sa 36, as it is written, for thy sake we are killed all the day long. We are accounted as a sheep for slaughter. Verse 37, yes, how no, matod pa niya, nay, in all these things we are more than conquerors through Him that love us. Sa verse 38, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor power, nor things present, nor things to come. Sa verse 39, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Tanawa na. Kinsa daw makapamulag nato diya sa gugma sa Ginoo. Dili sa imong gugma dito sa Ginoo. Sa gugma sa Ginoo nato. Manibot pasabot. From the love of God, kung ang Ginoo na higugma nato, labay makapa himulag. Wala. Bisa pa ang kamatayon. Ang buot pasabot ininay yang gingon dinhi. Nay, in all these things we are more than conquerors through Him that loved us. Matod pa niya, dili niini tanang butanga nga makakangker, or matod pa niya kaning mga butang, because we are more than conqueror that love us. Sa tinudang ang tanan gigugma sa Ginoo mananaog yun na. Kabawon sa nang mananaog. Dili mananaka, dili po mananaog yun. Victorious. Doon na gyud kay kadaugan, di gyud ka mapildi. Nor death. Usa man ang death? Anong mamatay ka ba? Because God loves you. So, ang Ginoo na igugma nimo. Ang problema lang kung tinuod ba ka gigugma sa Ginoo, basig moingon lang ka gigugma na ko ang Ginoo. Kabaw ba ka mahigugma sa Ginoo? Kaya ba nimo igugmaon ang Ginoo sa iyang gisugo? Kanang the Lord, nag-ingon siya, love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Gani sa panahon sa Domingo, luya kumanggani ka. Kung tinuod ka na gugma sa Ginoo, pag abot sa Domingo, dapat mo sayo kag mata. Balag dili ka sayo mo anhi. Pabitan na ako isulti ninyo, kinisulti na niyo, pero ako nagipasabot sa inyo, kaya ang Ginoo, tinuod, buhi gamhanan siya. Mo niyang pulo sa Ginoo gaman, tinuod ang Ginoo atong kilagalan. Manang dilita angay magbinuang ini. Karong adlaw is the day of the Lord. Kung tinuod ka na higugma with all your heart, ihatag na ang imong kasing-kasing sa Ginoo karong adlaw kay gigugma man nimo. Unsa may imong kasing-kasing nga ihatag sa Ginoo? Unsa man ang kasing-kasing? Pagbati ba? Kinahanglan pag-abot sa Domingo ang imong pagbati. Naman sa man wa pa may oras. Layo pa man gudto. Moy gani sa tinuod lang. Mao nang nag-pray ko sa Ginoo, Lord, okay ba sa imong alas 8? Sige lang, present pang pud mo tanan kay alas 8 man, di ba? Dili unta mo malipag sa alas 8. Kabaw ba mo unsa nang number? Mo man ay number sa tao. 8 ba? Ang 7 sa Ginoo, di ba? Ang 6 mo nang giingon. Iya na sa Satanas pa. Ang mga tao nga diin sa 6 sila magkuan. Tingnan mo supat yun sa 7. Anong 8 man ang tao? Anak ba anak? Sigig 8 ba? Sigig 8. Mga nagkitawag ng 8 ng tao. Alas 8 lang mo anhid din. Pero kung kita tinuod ako, naghangyo bitaw ko sa inyo, early mo yun ang gusto sa Ginoo. Makaplaga na tong live early. Kaya nga naman, gipangita man sa Ginoo nga katong tao gayud nga willing and eager. Kanang earnest yun siya ba nga diin nga ang Ginoo gayud ang iya gipahalagan sa iyang kinabuhi. Kanang gilag yun niya nga siya gayud higugma sa Ginoo. So therefore, higugmaon po niya ang Ginoo. Kaya mao man na ang dakong kuwan. Gitawag og commandment sa Ginoo, the greatest commandment of God is to love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength and soul. Manang giyon tanan nimong nauna pag-abot sa Domingo na ay Domingo maneron. Mag-prepare na ko, magkuha na ko.
Abi nimo ang Ginoo nasayo na. Kaya nga naman, ingon pa ni Solomon, every morning, ang Ginoo nagbisita ug nagtesting nimo. Every morning. Kada buntag gayud ang Ginoo nagbisita nimo, testingan kanya kung tinuod ba gyud ka nakahinumdom sa Ginoo. Gadi ang Ginoo gayud ang imuhang gitawag depensa ug ang imong gisaligan. Mao na nga dili ta makaingon. Matod pa niya kinsa may makasiparit daw from the love of Christ gikan sa gugma ni Kristo. Kanang tribulation, mo nang mahadlok ka kung naay moabot tribulation, mo nang nangita kag pamaagi kung unsa gay mangita kag pastor nga muwali kung unsa imong buhaton sa panahon sa tribulation. Ngano kanang tribulation nga moabot diay makapaymulag baday na nimo sa gugma sa Ginoo. Ang Ginoo adunay preparasyon na sa tuwa, adunay provision. Ang Ginoo makahimo na sa tanan. Makahimo siya pagtabang nato, mao nang yung sharp tribulation or distress kanang mga kakapoy ba? Or persecution kanang gi-persecute kag maayo, or famine or nakedness or peril or sword, mga espada ba? Sanay sulat na for the sake we are killed all the day long, we are accounted as if for the slaughter. Muna yung pahinungdom, ningon ni Apostol Bro. Sa tinuod lang nahisulat na, sila, nag-count na to, nga kita daw, murag karniro, na ilihawon lang. Pero, we are more than conquerors. Ayaw magtuo, sila lang nagtuo, nga kita ilihawon. We are like as a sheep daw puno, into slaughter, nga para lang sa mga slaughter. Wala mga baka, kabaw, mga gidiha, siyempre padung na si slaughter. Kita, ilat ang giisip padung ta si slaughter, but walay makaipawimulag nato sa gugma sa Ginoo. Kung tinuod ang Ginoo na higugma nato, kung ang Ginoo tinuod mo na, kabaw ba ka nga diin na higugma ang Ginoo nimo? Walang giingon, we love Him because He first loved us. Diyan natin may baw nga ang Ginoo nahigugma nato, kaya nga naman nahigugma mapunta niya, di ba? Sa tinuod lang una nahigugma ang Ginoo sa mga taong nahigugma niya. Mo nang giingon ni Solomon nga, the Lord love those who love us or who love Him. Ang Ginoo nahigugma niya atong nahigugma niya. So therefore, kung wa nahigugma niya, ang Ginoo ba nahigugma niya? Bisa pag maingon, for God so love the world, kadto lang nahigugma niya. Mo bitaw nang higugmaon jud nato ang Ginoo. Mo na iyang gingon nga counted ta as a sheep or slaughter, but we are more than conquerors. Nga matod pa niya, nay in all things, no, matod pa niya. Niining tanambutang, we are more than conquerors through Him that love us. Sa tinuod lang, kanang mga kamatayon, mo nang kadlok man tayo ng kamatayon, mahadlok man kita ng kamatayon. Dili lang kamatayon, tribulation, war, sword, mahadlok man kita na. Pero mo nang dilita ang ay mahadlok na kay we are more than conquerors because God love us. Kay gugma nato. Mo nang nianita din kay ato pong higugmaon ng Ginoo kay mo na dakong sugo niya sa tuwa. Mo bita na nga importante nga di kita mahibaw nga matad pa niya diri sa unahan, nor height nor depth nor any other creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Kanang gugma sa Ginoo nato pinaagi kang Jesucristo, mo na si Kristo. Tungod sa gugma sa Ginoo yang gipadala si Kristo, mo na si Kristo, mo na atong sundon kay siya ang dalan. Dito mo agi kaniya si Kristo sa tisundan, pulong yun na siya. So therefore kaning mga pulong nga nasulat dire, nagsulat ni kang Kristo. Gani si Moses, nag-ingon siya, kung di mo mutuo kang Moses, saan ninyo pagtuo nako nga si Moses nagsulat man mahitungod nako. Kung mutuo mo nako, kinahanglan mutuo mo kang Moses. Nya si Moses mo ay naghatag og dating daan, the old path. Po bitaw nang importante nga din. Kita may bawo kita ni ining gugma sa Ginoo nato nga walay makasiparit sa ato pa. Dili ta gyud mamatay kung kita gihigugma sa Dios. Kay naghatag siya life. Gani ningon siya kang Marta. Morning dili katuwa no sa iba naigingon dito sa John chapter 11 na. Kung imo nang basahon ng chapter 11 verse 35, si Jesus nihilak
Uyawan no, si Jesus nihilak. Sa tinuod lang ang Ginoo kung makasalata sa tago ang Ginoo naghilak. Ay gigugma kita niya, pero wa man ta gugma niya, pero gigugma niya ang tao. Muna ang gugma sa Ginoo is open kanunay. Not love lang kung dili ang iyang pagka-fitful nga siya nahigugma. Kung muduol ka sa Ginoo, mo bitaw na aduna patay time nga muduol sa Ginoo. Muna ang makadungog dinhi ako ang pulong nga gisulti sa inyo o wali. Muna giingon na pa mo'y chance. Napamatay time. Mo bitaw na nga bisag karong adlaw nga kining ingon ni Ezekiel nga kung ikaw nagbuhat og dautan unya mubiya ka magbuhat kag matarong mo nang gingon ang tanan nimong buhat nga dautan giiris na sa Ginoo. Ang iyang counted ang pagsugod nimo karon. Mo nang naagani gingon nga ang naulahi nauna ang nauna maulahi ra pohon. Mo na mabantay kita. Mo na ang gingon sa Ginoo ay ang mga pulong nga din. Who shall separate us from the love of God? Wanang kamatayon ba? Dili mamatay ang tao nga gigugma sa Ginoo. Muna panikamuti gyud nga ikaw gigugma sa Ginoo. Ya karon kay gigugma ka sa Ginoo. Mo nang giingon niya dito, we love Him because He first loved us. Ayaw ko ina nga ikaw naigugma daan sa Ginoo niya, ikaw gigugma sa Ginoo. Nahigugma na ang Ginoo daan sa tao, pero katulang nahigugma sa iya ha. Mo nang niingon siya, nahigugma ko daan ninyo, una mo nahigugma nako. We love Him because He first, ingon pa ni Peter, love us. Una gyud nahigugma ang Ginoo, mo nang panikamuti nga ang Ginoo nahigugma sa inyo ha. Aron walay makaipamulag nato gikan sa gugma sa Ginoo. Nga matod pa sa Roma chapter 8 verse 36. Neither this, because we are more than conquerors. Even matod pa